karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mao ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mao ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Lula's Boy. Ako nang ipasalig, sir. Dili ko na uyab-uyab, sir. Labi na ng minyo-minyo. Ha, di ko ana. Labad-labad lang nas o ang mga laki, sir. Oh. Mga laki? Abi na kung tomboy ka. Oh, Well, basta mao na to ha. I-report gid na yun ako kung doon na emergency. Pero na, dili emergency. Basta about ni Lola nga importante, okay? okay, sir. Nayapag man ko. Anong maumunti akong kipanulti? Unsa kay nasunahuna ni sir karon ay? Sula pa ini, uy. Nasipiyat sa siyang sulti kanina. Hindi, gati tingali ni siya tungkol. Oh, Di na natin kay drop. Dool naman lang gikan din niya ang pwesto ni Lola. Budiretso na ko sa bahay. okay ra, sir. Salamat kayo, sir. Sige. Maka-intriga ning tumpoy na. Bao ba? Uy, kakanahan ko di ay. Sekretarya di itong Mateo babayhana? Uy, agoy, warningan ko gitos Mateo. Lain na lagig batasan bayhan na, lula. Naikog na lang gud ang guard la. Ipabili na lang gud unta niya ang grapes kay di magin mo dawat si Ma'am Jessa. Uy, nga gud taon nagmamang kaniya. Unsa, imo siyang maestra? Ay, mamay tawag sa guard niya lagod. Da, dito ang ay tahuron klasihas babae, oy. Kahilas ra. May magganitong ipataktak. Ay ayaw sadla. Imo man sang tangtangag trabaho la uy. Da, hilason man sad. Di ba yung taktakon? Ay la, nay customer la oh. Oy, Break lang una tag marites la. O sa imo ma'am. Come in. Hi. O sa imo toyo? Matt, doon na lang ko ipahatag sa imong lola. Oh. Palihog lang og hatag niya, ha? Para unsa man? Wa lang. Ganahan lang ko mo hatag niya. Okay, butan na dito. Mm. Dili diha. Dito. Oh, sorry. Okay, pwede na kamugos. Matt, sorry kaayo sa... Doon ako i-review nga proposals. Okay. Sorry. I'll go na. Bullshit yung tawa na. Wa pa lang ko ma-in-love niya ay. Makalagot. nganong ni dawat mang kaana? Di ka na? Aw, ilabay lang na. Oy, ayaw, oy. Ayaw kay kamahalon ra ba ana? Oh, abi na ko, di ka mo dawat. Ay, kaya di bitaw ko mo dawat ana. Iuli na niya. Ayaw na gug papaulian na lang. Ikaw may midawat ana, pues ikay ole. Ay, may pagwa na lang ako gidawat ha. Ay, ayaw na lang di ay. Huwag ko'y klaro la, uy. May lain ko na hunaan. Yes, Mr. Tan. Gi-review na ni Sir Matt. Oh, ma-update lang unya ko nimo or sa imong secretary. Okay, bye. Oh, nag-unsa naman sa nang tumpuya din eh?
Palihog lang niya ako gatag ni Ma'am Jess Haggard. Salamat. Unsa na? Ah, mayong buntag, ma'am. Ang paper bag lagi na sa kong gift para ni Lola. Oo, ma'am. Maubitaw ni ma'am. Iyang gipabalik nimo. Unsa? Dawata lang palihog, ma'am. Imong gisulsulan si Lola, no? Ha? Imo siyang gisulsulan nga ipabalik ni nako. Sip-sip ka! Oh, Daghan na kay kag atraso nako, ha? ha? Unsa may traso na ko nimo? Mutubag-tubag na ba? Ang patakar mo kag storya. Ngano may traso man ko nimo? Kanus amang ko may traso nimo? Ta! Ha! Pasalamat ka gituk mo dati ka. Guard! Ayaw pagtanga! Gukda to babayana! Ay, ikaw mag-una muna, ma'am. Ah, buset! Uja, Lagi lola. Lawgawa eh. Wa man ko makapugong. marang imong gitok mo doy. Ha? Okay na to kung gibuhat la? Okay, pas all right. Uy, ha, may reason niya. Ang ako lang laba. Muabot niya tos dunggan ni Sir Mateo. Ngalig kasabaan niya ko. Ako iya kang kasabaan tungod atong babayhana, ang kasabaan sa dako siya. Ana aragod. Wa pa man mapauli si Sir. As kag ipatawag ko sa. Aw. Muduko na lang ko kung di akong kasabaan. Lain sa mga tarungan pa ko. Sayop pansad ko kay wa na ko kontrola akong kaugalingon. Pwede ra magidunta. Oh. Ay, hala. Nanawag siya. Patay. Makadawa tagyog ako kasaba ini. Oh. Hello. Hello, sir. Kumusta si Lola? Ha? Oh, okay naman, sir. Okay ra si Lola. Nimo. Ina siya nga madugay ko pa uli, ha? Kay may meeting ba ko? Okay, sir. Ako inon si Lola nimo. Nag-dinner na mo? Ha? Nanihapon na ba mo? Oh, oh, man na, sir. Gigutom na manggod si Lola. Nimo. Okay, sige. Bye, sir. Mao dito yung tingog sa telepono. Kabugnaw siyang tingog. Oh. Nagapag nasat ko. Ako na lang pa ibaon sa Lola nga. Madugay pa si Sir. Okay na madugay ko kulay, bro. Nakapananggid ako. Ni Jo? Ha? Si Lola mo nga akong gipananghiran. Pero si Jo imong gitawagan. May kaugaling magug nga phone si Titala? Para doon na siya gamit ang iyong phone. Ako ko itong gipalit para among communication regarding Lola. Ikaw ba? Hugaw lang gigaguna-huna. Okay. Di na ko mulalis nimo. Mo watch and learn na lang ko. Ayagot pang lawgaw, bro. Di mo magyong tagaan og meaning ang mga butang ha. Huwag doon tayo meaning. Lagi. Okay na. Ako na yung malisyoso. Kinsa pa manaylain. Naigo naman ka, bro. Hido. Sinigo. Mabaga na ipagsugod na to. Lagi. Mapaya to pagsugod pero murag nahubog ka na. Maugining doon na na yung cellphone da. Di kita makatugog sa'yo. Saon. Makalingaw man sad good. Oh. Hala. Si Sir na tingali ron. Uy, ni abli sa gate. Nangatugog ng mga katapang. Askang. Ako na lang mo abli. Di na lang ko masodyo, ha? Ikaw na lang bahala na niya. Pauli sa ko kay laban kay ko, oh. Sige, Sir Mon. Salamat sa pagatod, Sir. Bye-bye, Sir Mon. Okay. Katog na, bro. Jo,
Ikaw na bahala niya, ha? Okay, sir. Okay. Mau na gini. Gunit lang nako, sir, ha? Time pa, uy. Sir, pasano na lang di ka, sir, uy. Kaanra bitaw ka. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!